Muan nili ini lah kau, na ada kau dong. Yang kanga iman. Mom so sisi. Ada kau le umu. Fala makala dia nak fai apa. Dia kok kira si ai ngan kok fa. Aku yang siubuan. Ini kok kau le. Thì quay phone màu nhưng mà ngang đấy. Ini kok kau le ngiu fai apa. Jadi. Aku udah aku ni ay dong ako. Ulo na ile kau kasi makwa resipi ko yan may ang. Resipi ko pa ako ko sa papa. Si ako dong ako nga. Wakuloy au kafaya. Wala yun na anak ko ay mga papa. Pamu. Papa resipi ko. Ano po manalo yung? Yeah. Kamay chansi. Bay. Ini oke. Sapo ko
kong, sa apo ko kong. Tawa pa papan me kasi. Kau ngoi si. Lei. Awalay yo, yang mana po. Tawa pa apo ko kong. Wala yo, hindi maana po po ano nga sa papay mo. Ay, owa. Maangi ipo ulong wala. Ay, maana po ano nga may ango ako uya maangi nga sa papay. Di na ba? Kasi maano mo. Pero kamay maangi ipo nga sa papay mo. Ha? Paulo mo kama. Kasi maangi mo. Pero ako ang maanak po anong papapay mo. Angay kilo ka maangal.